gayud nga magbantay ang mga dalaga sa pagpili sa ulitaw nga ilang higugmao. Kadaghanan gayud maayo lang ang ilang postura, ug duna pa'y uban bisan may asawa mangulitaw pa. Ayaw gyud pagpabuang sa lalaking tapulan nga way laing trabaho, inom lang ang opisyo. Kung imo nga badlungon dili ka paminawon, igo ka lang yamiran sulingahon. Kinahanglan gayud nga magbantay ang mga dalaga sa pagpili sa ulitaw nga ilang higugmao. Kadaghanan gayud maayo lang ang ilang postura, ug duna pa'y uban bisan may asawa mangulitaw pa. Ayaw gyud pagpabuang sa lalaking tapulan nga way laing trabaho, inom lang ang opisyo. Kung imo nga badlungon dili ka paminawon, igo ka lang yamiran sulingahon. Kung imo nga badlungon dili ka paminawon, igo ka lang yamiran